Maayong adlaw sa tanan. Daghang salamat sa Dios nining taknaa nga iyang gihatag kanato nga makatagamtam sa iyang presensya, sa iyang kaluoy. Kita karon magaduol diha sa pagampo. Amahan nga labing gamahanan nga Dios, ikaw ang among giila nga Dios nga mooy nagabuhat kanamo o nagalihok sa amuang kinabuhi. Ako mga pagampo Ginoo nga kining amo ang mga pagahisgutan karon magahatag kani kanamo og kalipay, magahatag kani kanamo nga among espiritu mo tuo pagayod sa hingpit da kanimo o Dios, malig-on kami ug masangkap kami alang sa imuhang buluhaton. Dalaygon ka sa walay katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen. Ato ang tagaan o pagtagad ang pulong sa Dios makita diya sa Mateo kapitulo 27 bersikulo 57 ngadto sa 61. Sa pagkangit-ngit na miabot si Jose nga taga Arimatea, adunahan siya og usa-usab ka sumusunod ni Jesus. Miadto siya kang Pilato o gipangayo niya ang lawas ni Jesus. Og mimando si Pilato nga ipahatag kini kaniya. Busa gikuha kini ni Jose o giputos niya sa usa ka bag-ong habol nga lino. Gipahimutang niya kini sa iyang kaugalingong lubnganan nga bag-o pa lamang gilungag diha sa usa ka dako kaayong bato. Unya giligid niya ang usa ka dakong bato aron isira sa pultahan sa lubnganan og milakaw siya. Si Maria Magdalena ang laing Maria naglingkod didto nagatan-aw atbang sa lubnganan. Mo kani ang ato ang pagtagad karon nga passage og sa dili pa nako isaysay gayud no ang tibok sermon mosulti sa ako ang kasinatian katong niaging mga adlaw nga ako ug akong asawa miadto sa usa ka mall kay nag-ingon ko siya nga mura kinahanglan kog kuan sapatos. So niadto ko dadto nya kay naman siya gisend gud nga picture sapatos nga naa daw sale ba. So niadto ko dadto kay ako yung tan-aw ng sapatos unya pagtan-aw nako nga dili dili siya mao ang size sa akong tiil. So nasukod-sukod mi dadto, di gid mao so niglakaw-lakaw lang mi. O dito sa usa ka kanang nausa ka tindahan dadto nga adunay bargain sale nga mga sanina. O tuod man kami ni sulod og nagpili-pili pud mi dadto. Unya sa mo pagpili-pili ako'y na matikdan nga short pan nga 44 ang size sa hawak. 44 no ang size sa hawak nga. So unya hilabihan kaayo ka barato. Magulang ra gamay sa ihatag barato bag-o pagyud ya mahalon ba niya pero ko nga dadto dayon pagkakita nako ato nga short pants nga magbalit karami tawag barato kayo niya pagpalit nimo tulo ka buok layon ang imo makuha so buy one take two mura ginana lugar no hinunduman din ako ang usa sa ako ang kawider nga iyang asawa maproblema gayod kay bisan asa siya magtuyok-tuyok daskugon og diha sa mall di gyud siya kakita og kaning short pan nga para sa iyang bana kay plus size man ang iyang bana. Og mo bitaw ginatawag nga gipadayag unya kani man gun iyang bana karon nakatrabaho na. Unya sige kana bitaw pagpadayag siyang gibati siyang asawa nga kinahanglan kog short pants pero ato nga time pakakita nako ato ginana ko akong asawa palito nato og among gipalit. Okay? And before din ako gipalit nanawag sa ko sa iyang asawa kung pila gayud ang size ingon iyang asawa 40, 42, kubaksi lang. Okay, gipalit yun. To make the long story short, gihaton ako silang balay.
O pagsuot gyud sa katong iyang bana, suwak na suwak, 44 gayod, murag tailor-made. Ko ana ko sa kong kagalingon, kani bang tanan nga panghitabo na timingan ra ba ni? Nga amo mo yung tuyo sa mall, sapatos man di ba short pants? Nganong nakapalit na ni ani unya, nganong swak man gid kayo unya. Nganong 44 man gid ang hawak, nga mo gid ang sukod unya. Kani siya nga klase nga size, rare kayo. Pero gibargain, grabe hilabihan ka barato. Kung ikaw, dili Kristohanon, tingali ang imong na timing, na swerte,han or tingali, nakuan, buinas lang yun. Pero kung ikaw, nagatuo sa Diyos, kabalo man ka nga walay timing, walay swerte, o walay buinas, tungod yun sa probidensya sa Diyos. Okay? O sa matag adlaw sa tong kinabuhi, ato gayong nabati ang probidensya sa Dios, ang buhat sa probidensya sa Dios sa tuang kinabuhi. Og maski ikaw karon nga naa karon diri, og naka sa iyong balay, nakapamati ani, it's all because of God's providence. Ni matata karong buntaga, nindot ang atong panglawas, sabay imo ang kahimtang karon tungod gyapon na sa probidensya sa Dios. So karong taknaa, atong hisgutan pagyud ning probidensya sa Dios para mas mulalom or mulapad ang atong kahibalo niini. Okay? So ang buhat sa probidensya sa Dios, muna siya ang ato ang tagaan o pagtagad. Now, sa dili pa nako isulti, no, ako sang ikot si John Piper, God's acts of providence, it is God seeing to everything, absolutely everything that needs to be done to bring about His purpose, God sees to it that it happens. So, atong sabton nga ang Dios nga nagbuhat sa kalibutan, nagbuhat sa tanan nga naa niini, wala lang dito naglingkod sa iyang gingerihan o iyang gipasagdan ang iyang creation. O murag sitting pretty lang siya dadto. Dili, ang Dios nga ato ang gituan, biblical, nga nagapamuhat gyud siya. Siya involved sa iyang creation. Actively. Mo kana ang iyang providence. O ingon po dari, seeing to everything, absolutely everything that needs to be done. Kaya na siya'y gi-ordain no, nga outcome in the future o iya gina siyang i-make sure nga matuman gina siya. And that's why He is actively involved sa iyang creation. He is working to carry it out. So muna siya ang ato ang Ginoo no nga gisimba nga siya nagapamuhat aron matuman ang iyang gitakda. Now, kuan yun ba para masabtan pa gyud nato no ang relationship sa man's choosing, God's sovereign providence o God's ordained outcome. Sama na siya sa duha ka suba nga nagtagbo sa nahimong usa ka suba. So ang man nagabuhat siyang kadapitong naga-choose siya, nagapili siya. Pero at the same time, along with that, God is also working, no? And then ang ordained outcome matuman. So, to make this kanabitong klaro na ay verse ani para mas maklaro pa gyud nato. Kining sa Genesis 50:20. Ingon dari tinuod. Okay? Nagtingwa kamo og dautan bato kanako. Isulti kini siya ni kini Jose, no? Nga atong anak ni Jacob og katong gitagaan bitaw si Jose og colorful nga robe niya ang iyang mga igsuon nagsilos unya gusto nila nga si Jose patyon, no? Nga walaon. Og to make the long story short, nagplano sila nga instead nga ilang patyon ang ilang igsuon, nakakita sila nga adunay mga tao padulong dito sa Egypt og ilang gibaligya si Jose dadto nahimo siyang
manager sa kabalay, sa prisuhan, o nahimo siyang Prince of Egypt, unya, adunay dakong famine, o ang iyang mga igsuon, ni adto dadto, o dadto, muna rin siya, no, sa dihang nasabta na sa iyang mga igsuon, niya siya day ang ilang igsuon, o muni dayon ang isulti ni Jose kanila. Tinuon nga nagtingwa kamo og dotan bato kanako. Apan giplano sa Dios nga mosangpot kadto sa kaayuhan aron maluwas ang daghang mga tao gikan sa kagutom sama nahitabo karon. So dire nakita nato nga ang mga igsoon ni Jose nagaplano og dotan kaniya og tungod man o ilag yung gibaligya si Jose didto sa padulong sa mga tao padulong sa Egypt apan kadto diay apan plano sa Dios nga mosangpot kadto sa kaayuhan. So nakita nato nga adunay buhat sa mga igsoon, klaro man gito nga dautan gito ang gibuhat sa mga igsoon, klaro man gito nga sala gito, no, attempted murder o pagplano pa sa pagpatay kaniya, it's pure evil. Okay? And then nakita po nato dire nga although kato siya usa ka desisyon sa tao, no, na adunay ginatawag nga bilahag yung pagsakit silang igsuon. Pero wala in God's providence, no, nakita nato diri nga although walay labot ang Ginoo adto sa ilang pagbuhat og sala, wala sila gitukmod sa Ginoo sa pagbuhat og sala. Ila katong desisyon, pero bisan sa sala, ang providensya, ang lihok sa Dios, iya kato siyang i-turn nga musangpot noon sa ultimate good. Okay? O tungod niya na ang providence sa Ginoo, ang desisyon sa tao nagtagbo o nahimong natuman noon ang outcome nga gidesire sa Ginoo. O ang providensya po sa Ginoo, nadari no, ato po basahon si R.C. Dere, no? Concurrence affirms that in our activities, God is working at the same time we are working. We may not have the same intent, but the Lord acting through our action and intentions to fulfill His plan for creation. Okay? Ang intention sa pagsakit kang Jose, klaro kay to, no? Evil to siya. Pero napoy intention ang Ginoo nga maayo para maluwas ang Israel. So, nagtagbo sa usa ka dakong suba ang duha ka stream. Now, karon pod ato pong masabtan nga ang providensya pod sa Ginoo gikan sa pag-create niya sa kalibutan mga tao hantod karon ug bisan adtong panahon nga si Jesus gilangsang sa cross. It was God's act of providence. Kay matud pa dari sa Acts 2:23, ang Dios sumala sa kagalingon niyang laraw o pagbuot. Mitugyan kang Hesus nga naha kaninyo. So klaro kayo, yes, nakita nato nga buhat kato sa mga religious leader, mga tao nga ilang gusto ilansang sa cross, pero kung wala to tuguti sa Ginoo, kung walay plano ang Dios nga dito mahitabo, di gito siya mahitabo. Apan pagbuot man sa Ginoo nga mahitabo, then it must be done. Gipatay ninyo siya pinaagi sa pagtugyan ninyo kaniya ngadto sa mga makasala nga maoy milangsang kaniya sa cross. It was God's will no nga si Jesus ang manluluwas ilangsang sa cross. Aron matuman ang iyang pagbuot, ang iyang ang mga prophecies matuman og maluwas ang daghang mga tao. Now, karon isgutan na nato katong ato ang topic karon. Nasabtan nato tong mga niagi no nga ato niaging Domingo nga si Kristo namatay gayud sa cross. Og karon ani nga time sa katong panahon ni Jesus, katong kanabit kung ang usa ka kriminal
mamatay sa cross, ang normal na pamaagi sa pag-dispose sa lawas is ilabay ngadto sa ginatawag bitaw nga dump site. Dump site. O mo kani no Mount Moriah, Mount Olives dari Ben Hinnom mo kani siya sa una matod pa sa mga scholars ang dump site. Okay? Diin i-dispose ang lawas ug mo gali siya ang gigamit ni Kristo nga metaphor compared to hell nga kani nga lugar dili mawala ang kalayo ug adunay ulod. Nganuman kay di ba typical no nga dump site no city of Jerusalem use Hinnom Valley as it is dump site heap, they call it Gehenna or hell. So kung kita kag nakalabay kag dump site, gabi ka baho, nay gaaso, di ba? Nay rotten nga mga flesh. Dili gid sa mao gyud picture for artist makita nato nga ang idea sa usa ka dump site. So inana pod no ang ginabuhat sa mga Romano sa mga kriminal nga walay mo claim sa lawas. Part sa condemnation, part sa tunglo nga ilabay lang sila sa dump site, uluron, masunog, kanon sa mga mananap. Muna ang typical, normal nga ginabuhat sa mga Romano. Apan ang Dios makita nato karon nga adunay plano sa lawas ni Jesus. O karon makita na sab nato ang pagpanglihok sa iyang providensya giunsa pagpanglihok sa Ginoo nga si Jesus maplastar sa maayo gayud nga lubnganan. Now, karon Dario sa Matthew 57a, pagkangit-ngit na miabot si Jose nga taga Arimatea. So, akong gipasayas da ngit-ngit na kay ani nga time alas 3 na sa hapon o sa Jewish nga time frame ang alas 3 muna siya ang sinugdanan sa gabi nila, no? 3 to 6. So, nakita na to diri nga pagkangit-ngit na si Jose nga taga Arimatea no nakaroon starring na siya. Now, kinsa man din si Jose nga taga Arimatea. Matod pa sa mga bersikulo, siya adunahan. Dato sapian, daghan og properties. Okay? Ato masabtan niya siya matarong, no, ligdo nga tao. Oh, although siya influensado kay part siya sa council no nga Sanhedrin nga kani mga grupo sa Sanhedrin muning responsible usab sa pag-decide nga si Kristo ilangsang sa cross. O ato pong masabtan nga siya matarong, siya magtutuo ni Jesus, siya disciple of Christ, siya influensyado. Okay? Aduna siya posisyon. Aduna siya kanang ginatawag nga nindot kayo nga gahom nga part siya sa kung sa kuan pa Supreme Court no nga mo decide sa mga importante nga mga amendments or mga laws. Pero kani bang mga butanga, ako pangutana ba? Kini bang mga butanga na hitabo pinagi sa swerte, buinas or natimingan lang nga kani mga butanga nga siya adunahan, siya matarong, siya magtutuo, siya influensado. Timing ra ba ng tanan? Or makredit ba nato nga siya magusa ka na tingali madiskarte siya sa kinabuhi uban pa pugihan si Jose nga nahimo man siyang adunahan nasa posisyon disciple ni Christ. Swerte ra ba na? Swerte ra ba ng tanan? Kay di ba? Kung imong tanawon naanak kang Jose ang lahat kung sa kalibutanon nga panglantaw dato nasa gahom unsa pa man ang imuhang, di ba? I believe, pamilyado ni siya. Unsa pa man ang imong hahanapin pa. O timing ra ba na? Ang Proverbs 69, ingon dari, ang kasing-kasing sa tao naglaraw sa iyang paagi, apan ang Ginoo nagmando sa iyang mga lakang. Klaro kayo, nga ang tao, okay, nagalaraw siya pamagi, nagaplano, adunay tingo sa kinabay, ambisyon nga maabot. Pero, at the end of the day,
Ang Ginoo nagmando sa iyang mga lakang. So kung si Jose nga nahimong dato, influensyado, matarong, disciple ni Christ, it is because of God's providence. Ang pagpanglihok sa Ginoo sa iyahang kinabuhi. Tungod ra gid na siya sa iyahang grasya nga gipakita kang Jose. So, meaning, kung ikaw nagatuo sa providensya sa Dios, it makes you humble nga ang tanan diay nga imong naabot sa imong kinabuhi karon, ang tanan nga imong natagamtaman sa kinabuhi karon, dili na siya mahitabo unless God wills it sa imong kinabuhi. Makatangtang na siya sa garbo. Nga dili ka pwede makaingon nga ako na good ni. Ha? Ako na good ni. Wala na siya. Kay klaro man kayo nga ang Ginoo nagmando sa iyang mga lakang. So walay aksidente, walay ginatawag nga swerte or natimingan, giplastar sa Ginoo, gihanay sa Ginoo ang tanan. Now, pero ato nasabtan nga si Jose, naa siya sa council o Sanhedrin nga mo decide. Pero klaro kayo, dari sa Luke 23:51, wala siya muuyon sa ilang katuyuan o binuhatan. Klaro kayo nga, although ang mga Sanhedrin ni vote nga ilang sang si Kristo sa cross, ikondenar si Jesus, isip matarong nga tao, isip ligdo nga tao, si Jose wala mo yun, wala siya nihatag siyang vote. Wala siya nagpataas siyang kamot. Wala siya mo yun. Kay klaro man ni Jose nga ang katong ilang gibuhat sa iyang mga kauban, dautan kadto kay ilang gikondenar ang usa ka tawo nga way sala. Okay? O dari po natuwasan nga siya nagpaabot sa gingharian sa Dios, meaning usa siya ka believer. Okay? Nagatuo gayud siya nga si Jesus usa ka Mesayas. Ato pa ginang matagamtaman karon. Sa John 19:38, humani ni si Jose nga taga Arimatea, usa ka tinun-an ni Jesus apan sa tago lamang tungod sa kahadlok sa mga Hudyo. Ani nga time, yes, si Jose nga taga Arimatea, usa ka disciple tinun-an, matarong nga tao, pero nalaygoy, usa ka butang. Iyang gitago kini, nahimo siya secret agent nga Christian. Para, di ba? Kung sa kuan pa, mura siya si Tom Cruise or sa baka secret agent nga wala gid niya gipadayag ang iyahang tinuod gayud nga kinsa siya. Okay? Kaya nga naman, kung masakpan ka sa mga Hudiyo, labi na sa mga kauban, nga disciple ka ni Kristo, yabo ang imong kaldero, kanang imong negosyo, at na support, labi na ang imong posisyon, so dako kayo, o at stake, risgo, nga masakpan siya, nga siya daay sumusunod ni Jesus. Muna nga sikreto lang, okay? Sikreto lang siya karon panahon na apan Marcos 15:43. Gipangahasan ni Jose sa pag-atubang kang Pilato aron pangayoon ang patayng lawas ni Jesus. Ani nga time, it's time to shine sa kinabuhi ni Jose nga Arimatea. From a secret disciple, secret believer, gipangahasan sa English, boldly he risk. Meaning, naani karon ang kinsa man, no? Ang mo matiman sa patayng lawas ni Jesus. Kay sa Hudyo kinanglan man gyud ilang tradition ilubong. Niya, di ba? Nakita nato diri nga ang mga disciple ni Jesus, ang 12 ang isa kato si Judas ano to, ang katong 11 nagtagaw na, hadlok silang kinabuhi. Kinsa man ang muatiman. It's time to shine. By God's providence, nakita nato diri nga si Jose nga Arimatea ni step up, nanukad, o
sa pag-atubang kang Pilato. Nakita nato diri ang iyang influence, no? Kay naa siya access sa sulod, sa office, no? Sa building, no, diin asa si Pilato, na siya access. Meaning ilado gini siya nga tao. Okay? O giatubang pagid niya si Pilato ang digamahanang tao sa Jerusalem atong panahon na. O gipangayo ang patayng lawas ni Jesus. Kare, muna gini siya karon. Ani nga time, kung iyaning pagabuhaton, ma-expose ang iyahang pagka-disciple ni Jesus, kung iyaning pagabuhaton, risko kayo kay iyang business, mutambling, ang iyang posisyon, mawala. Muna ang posibleng may tabo kung ma-expose siya, apan tingali ni ginhawa siya glalom. Tingali ako munahuna ni murag nagkuan sa ba? Counting the cost. Sakto ba gid ako pagabuhaton be? Kani mga butanga sa kung kinabuhi, posisyon, mabahandi. Or ako ning buhaton sa kuang maluluwas. Counting the cost. Then karon naka-decide siya. He went all in for Jesus. Nisunod siya og yang gibuhat unsay sakto og gipangayo ang patayng lawas ni Jesus. Miadto siya kang Pilato og gipangayo ang lawas ni Jesus og ngano man nganong iya maning gibuhat kay klaro kayo sa Mateo 5:15 bersikulo 16 muni ang gingon sa pulong sa Dios. Isip mga, di ba mo niyang nasabtan, no, I believe ni Jose, isip disciple ni Kristo. Ang mga tao, dili usab, magdagkot og suga, aron ibutang kini sa ilalom sa gantangan, kung dili ibabaw og tungtunganan, og tungtungan, og kini muiwag sa tanan, nga naa sulod sa balay. Mo niyang ginabuhat ni Jose na nasa pero napa siya sa tago, wasa na-expose. Pero tingali hinumduman niya ni nga muning gitudlo ni Jesus, pasiga ang inyong kahayag at tubangan sa mga tao aron makita nila ang inyong maayong buhat ug dayon nila ang inyong amahan nga tuwa sa langit. Basig na uban ka nato diri, basig secret agent Christian murag lahi. Kusog kay pahiyom dari simbahan. O sa ba, pero pag-abot sa inyong trabaho, kumusta man? Murag ka na bitawng panahon sa kanang Semana Santa ang naong. O sa ba ka, nakita ba? Nakabalo ba ang inyong palibot nga kamo Kristohanon o ni-blend in mo murag secret lang kay murag apike, basig sa wayon unya ko? Basig unyag tagon kog pastor. Or basig unyag pampuon ko kada birthday. Na may uban na nga pampu sa iba. Kay labi na wasabta ampo ko kanyo kay nayuban no nga kauban na mo dari simba sa dili siya pastora, no, church worker pero sa di nasabta nila o nabawan nila nga siya nag-alaga sa simba na ang tawag siya pastoran na kada birthday ampo lang. Ano ba dayo? Di ba? Di man ta maka-share o gospel dia sa pag-ampo. Di ba? So ako kung point sa inyo nagpabilin ba kang sikrito lang nga panahon nga nanay providence nana ang need. Di lang sa ako kay basig unyag ma-expose ko. Igsoon pasigaa ang inyong suga sama sa gibuhat ni Jose. Pero ako pangutana ba asa man siya nakakuha ani nga kanang kusog bitaw, kanang ginatawag bitaw nga grasya nga mabuhat niya ni kay dili ni siya sayon lisod kini nga desisyon, no, risgo kini kaniya apan kung imong tanawon sa Pedro 1:3 ang iyang Dios nung gahom magahatag kanato sa tanang butang mahitungod sa pagkinabuhing Dios nun. So wala tay excuse kay ang Dios mismo magalihok sa imong kinabuhi aron nimo mabuhat ang iyahang kabubuton. Gamhan ka sa Dios, ubanan ka sa Dios sa imong
mataglakang sa kini nga desisyon sa imong kinabuhi kung mo decide ka sa pagpasiga sa imong suga. I-expose nimo ang imong kaglingon nga ikaw sumusunod ni Jesus. God will supply everything we need, strength, grace for us to do His will. Og mo kini ang gibuhat ni Jose of Arimathea. Nga si Jose of Arimathea, nakita niya nga si Jesus ang pinakabililhon sa iyang kinabuhi. Ang Diyos nag-aabli siyang mata nga makita niya nga si Jesus di ay ang labaw sa tanang butang. Si Jesus di ay ang pearl of great price nga willing niya biyaan, wala niya gisaligan kini mga butanga because He wants to know Christ because Christ is the most precious sa iyang kinabuhi. Only God can do that to a person. Di na siya mapugos. Pero kung ang Ginoo magalihok na sa tao, mablihan na you will love Jesus more than anything else sa nining kalibutan. Muni, ang probidensya sa Dios, si Jose maisugon, mibuhat sa matarong alang sa kahimayaan sa Dios, bisan unsa pay bunga niini. Unsa pay result? Jose of Arimathea miduol, mipasiga sa iyahang suga. O katong by God's grace karon, nakita nato diri ang pangpanglihok sa Ginoo sa kinabuhi ni Jose. Tanaw na po nato ang pangpanglihok sa Ginoo sa kinabuhi ni Pilato. Mimando si Pilato nga ipahatag kini kaniya. Wow! Pagduol ni Jose kang Pilato, nang hangyo nga kwaon ang patayng lawas ni Jesus, o sa dihang, di ba? Tingali, unsa may rason. Unsa tingali, pangutana siya ni Pilato niya, unsa man nimo ni si Jesus, igunsa man nimo ni. Nya ang muklaim adunay kanabitang authority nga muklaim sa patayng lawas sa usa ka Hudyo is ang relatives. Mingon lugar siya nga, di ba wala siya na. Sumusunod ko ni Jesus. Nalain. Pero nakita na to diri nga sa pagpangayo ni Jose, gi-make sure lang yun ni Pilato nga gitawagan na iyang mga sundalo, patay na bagyod kana si Jesus? Yes sir, patay na. Okay, kanang iyang halawas ihatag kang kuan. Jose, ihatag na. Wailangan nga sa kuan bataw sa kanang tawhanon nga panghuna, imposible. Ano man ni grabe. Inana lang lugar kasayon. Again, God's providence. Panultihon 21:1. Ang kasing-kasing sa hari sama sa kamot sa Ginoo, sama sa mga bulog sa tubig, palihukon niya kini bisan asa nga buot niya palihukon. It is God's providence. Usay, mahalo kita pag tindog sa tuang pagkakristohanon kay mahalo kita usay respond sa tao. Igsoon, buhata ang usay angay, usay gikuman sa Ginoo sa imong kinabuhi. Ang Ginoo nay bahala ani mga tawhana. Your job is to stand out. Do what's right as a Christian. Labi na gid ni pagwali sa maayong balita. Paliho, no? Ang kasing-kasing sa hari diha sa kamot sa Ginoo, sama sa bulog, no? Sa tubig nga palihukon niya bisan asa niya buot. Kung para mas masabitan nato ni kanami tong irrigation ba? Na usa ka dakong tubig diha, no? Barag source, ang mga farmer maghimo sila mga linya-linya para kaning tubig moadto sa ilahang palayan. So, plasta sila mo plastar para ang tubig mulahos para matuman ang ilang gitinguha nga mabuhi ining ilang tanom. So, it's sa
dili makita nga pamaagi, God nagapamuhat sa tao aron matuman ang iyahang pagbuot. Nganuman, kay mo man ang pagbuot sa Dios. Mo man ang gitagna sa Dios. Kay dili mo ako pasagdan nga muadto sa dapit sa mga patay. Dili mo tugutan nga madugta ang imong matinud-adon nga alagad sa prophecy. No? Nga nagpoint ang Hesus nga dili gusto ang Dios nga iyang bugtong anak mag-suffer sa corruption dito sa dump site nga uluron. Kabubuton sa Dios nga iyang iplastar kini sa maayong plastaranan nga first class nga ginatawag nga lubnganan. Dili mo tugutan nga madugta ang imong mga tinud-anong alagad. God is kana nagapamuhat aron matuman ang iyang pagbuot sa imong kinabuhi. Ikson, mutuo ka ba ni ini? Or may nga nga, timing ramang guni? Na-timingan lang? Na-timingan lang di siya kay? Iban mo rag, sobraan kayo, kahambol. Ay, buenas na, buenas. Salamat ko sa Ginoo kaya akong papa, wala na kana bitong agad sa buenas, kaysa una hilig tog buenas. Ano nga, may kaysa mo compute diha, sa kay mura bitaw kana bitong hayalay. Kaya nga nung muto, bitaw, ako nagibalik niya. Yung muto sa una nga, ang tao madato sa usa ka pamilok. So, yung tayo sa luto, kasi ugma, dato na siya. Ikson, ayaw ibutang ang imong kagalingon na swerte o buinas niya. Walay buinas na to, dere. God's providence ang ato ang moto. Kumayon ka, uy, kuwalay ka karon, himsog lagi ka karon. Ang imong itubag by God's providence. Oh wow, murag hallelujah. Tingali basig guban may ko si mga ano. Kung ibo na isulti sa mga dili Kristiyano murag unsa? Kung sa mga Kristiyano lang para makabalo Labi na karon nakaabot sa nakapila ning wali. Okay? Now, ngano man di ay? O sa mga plano sa Ginoo, dai plano sa Ginoo. Muni siya ang chapter din ng Misayas, no, nga grabe ka describe mo ra siya og eyewitness, no, nga prophecies sa unsay gidangatan sa Misayas. Gidala siya nga hinikawan sa hustisya, nagisgot ni siya sa suffering sa Misayas, suffering servant, ug walay manumbaling sa iyang gidangatan, gihunusan siya sa iyang kinabuhi tungod sa kalapasan sa akong katawhan. Giandam nila iyang lubnganan tipon sa kriminal. Gilubong siya. Notice this. Uban sa usa. Kadato. Grabe ba? Pinpoint nga prophecy. Giandam nila nga sa una-una sa mga Romano, pag humana ni ato na ning ilabay dito sa dump site. Muna ilang una-una, pero lahi ang plano sa Dios. Kaya ang plano sa Dios, ilubong siya uban sa usa ka dato. Dili ni siya mag-make sense. Pero karon nag-make sense na siya. Kaya ato namang gisgutan si Joseph nga Arimateas usa ka dato. Muna nga gi-emphasize yun ni Mateo pagsulat niya, daghan man description. Usa ka pamilyadong tao, usa ka tao nga daghag sapi. Wala. Di ba? O di, pamilyadong tao. Pero yung gisulti dito is tao nga dato sa pian. Kaya nga naman, aware, I believe, si Mateo, nga naay prophecy. Kaya remember, ang Mateo nga libro, gisulti na siya sa mga Hudyo, proving that Christ is the Messiah. Pinaagi sa probidensya sa Dios, gihatag ni Pilato ang patayng lawas ni Jesus, nga walay pagpanuko. Walay pagpanuko, no? Without hesitation. 59b, usa gikuha kini ni Jose o giputos niya kini sa usa ka bagong habol o lino, mahalo ni siya. First class gyapon ni. Dato ba siya? So dili ni siya gikan sa ukay-ukay o asa ba dapitan ni, dili ni pinalitskugon. Okay?
usa ka pinutos nga habol og lino. Og nasa kauban. May uban usab kaniya si Nicodemo. Kini si Nicodemo mo katong miadto kang Hesus sa usa ni ana kagabi so gimpasayas gyud basig daghang Nicodemo. Muni siya nga Nicodemo katong the teacher, the scholar, the theologian of Israel. May dala siyang pahumot sinagol nga mira og alo pila ka kilo? 35 kilos. Kay dadto sa Israel, wala may kanang formalin. Di man sila lang, pahumot man. Pero, again, kani nga, lino, pahumot, this is kind of preparation, according to scholars, prepared for the king. Alang sa hari. Okay? Mahalon kini nga mga butanga. Di ba? Mahalon. O gikuha nila ang pateng lawas ni Jesus, ila kining gibuliburan ug usa ka panapton nga puti ug gibutangang pahumot kay mao kini ang nabatasan sa mga Hudyo. Maglubong ug patay, muni ang ilahang tradisyon. Wow. Dili lang lubnganan ang giandam, pati ang preparation. Pati ang pag-prepare sa lawas, plastado, o padayon pagid kita. No, sa Juan 41:42 dito gilansang dito sa gilansangan kang Hesus may usa ka lugar nga gitaman og mga kahoy gitamnan og mga kahoy olibo og dito may usa ka bag-ong lubnganan sa bakilid nga wala pa gayud malubngi. Og tungod kay dispiras sa pista sa mga Hudyo, og tungod kay duol raman ang lubnganan, dito lang nila gilubong si Jesus. Ani nga time, Passover, og pagkaugma is Sabbath. So, tradisyon sa mga Hudyo nga kung ay mga defiling things diya, kana mga ipadispose na diretso, no, dili na maabtan pag pila ka adlaw kay they're celebrating a holy day or balaan nga adlaw. So Jose of Arimathea ang gibuhat is ang iyang lubnganan man ang pinakaduol didto sa site. O di ba? Gikan sa preparation kinahanglan maplastar na si Jesus as soon as possible. Okay? Diba? Kay the prophecy, kinahanglan si Kristo 3 days sa gitawag ilalom si yuta. 3 days siya. So, unknowingly, si Jose o si Nicodemus, they are fulfilling the prophecy. Okay? O karon, dari paparenta, gipahimutang niya kini sa iyang kagulingong lubnganan ug bago pa lamang lungag diha sa usa ka dako kayong bato, unya giligid niya ang usa ka dakong bato aron isira sa pultahan sa lubnganan ug bilakaw siya. No? Usa ka lubnganan nga pangdato, preparation nga pangdato, makaingon baka timing ra na? No, it's not. It is God's providence. Og napod si Maria Magdalena og laing Maria naglingkod dito, nagatanaw atbang sa lubnganan. Muni pod sila nga mga babae mo poy masgutan nato na next Sunday, mga witnesses, first witnesses sa resurrection. Pinagi sa probinsya sa Dios. Gigamit ni Jose og Nicodemo ang piniyal nga mga butang sa Dios alang sa pag-alagad o kahimayaan sa Dios. So, by God's providence, no, nagalihok, no, ang Dios sa ilang kinabuhi. So, nga ilang mabuhat ang kababuton sa Dios o kani mga piniyal nga mga butang sa Dios kanila ilang gigamit sa pag-alagad sa Dios. The same true gyapon sa tuwang kinabuhi nga kanang mga tanan nga naa sa tuwa dili man nimo maangkon kung wala nay kung dili pa sa providensya sa Dios.
Nganuman, pangutana nganuman nga naa ka nini mga butanga. Nganuman naa ka sa GCAF, nganuman nga naa ka nga pamilya, nganuman naa ka nga trabaho. Ngano na makainana nga abilidad. Anong maayo makamo ana? Ano? Muna imong pangutanon karon. Kung ni to ka sa providence sa Ginoo den, there's a purpose na ikatiyuan niya na. For sure, ang usa sa katiyuan alang sa kahimayan sa Dios. Kadua, araw sa pag-alagad kaniya. Ang buhat sa pabidin sa Dios naglihok sa talang binuhat bisan sa magtutuo o dili magtutuo alang sa katumanan sa iyang gitakda nga mahitabo. Nakita na to diri. God is working upon the life of Joseph, of Arimathea, and then life of Pilate. Okay? God is working actively, fulfilling His purposes o iyahang gitakda nga mahitabo. Og muni ang ato ang tagaag pagtagano nga bersikulo og sa sinugdanan pagani nasayran ko na ang katapusan muni ang giingon sa Ginoo. Kung gidula pagali ang boxing, kabalo na ang Ginoo sa outcome ana. Gi-prepare pa lang bago pa kay nag-sign, di ba? Kabalo na ang Ginoo sa usay outcome sa sinugdanan pa. Nasayran ko na ang katapusan. Nahibaluan ko na ang samputanan bisan kun wala pa may tabo. Ipahayag ko nga dili gayud mapakyas. Ang akong plano tumanon ko ang tanan kong tuyo. Why makapugong? Inana ang atong Dios. God is sovereign. Ato bakpakan ng buhay nga Dios. Ako naghunahuna sa una ba? Inani akong nahuna sa una nga. Diba naikanta nga, Jesus takes the wheel. Nga ako'y ga-drive sa akong kinabuhi. Asa padulong. Unya, si Kristo naralito sa likod, nga naghulat, kanong saan niya ihatag na ako ang manubila. Lord, murag, ikaw na Lord. Ikaw na drive Lord. Pero dili inana igsuon. Christ, gikan pa nga, dili pa ka magtuto, hantod magtuto ka, ug umaabot, is always taking the wheel. Wala ni ka, ga-drive, imo lang feeling nga ga-drive. Murabit ang kanang ga-drive niya, ikaw, gana po ka na rin. Pero sa tinuod lang, dili ikaw. Ang Diyos, maoy nagunits manubila sa sinugdanan pa. O kabalo na siya, usay destinasyon. He is sovereign sa imuhang kinabuhi. Ngano gisurrender man nimo imong kinabuhi sa Ginoo? Because of His providence. Gilamdagan ka sa Ginoo sa imong hunahuna. Walay makredit sa tuwa. All for the glory of God. Kay klaro, ang akong plano tumanon ko ang tanan kong tuyo. St. Augustine, I advise ka natong tanan. Trust the past to God's mercy, the present to God's love, and the future to God's providence. Muna ingon siya, ay kabala ka sa ugma. Ang ugma na ikaw uling problema. Yatiman magina ko mga langgam diha. Gipakaon ako na, og kabulo ko pila kabuhok ang natagak sa imong pag-shower kanina. Kanang pila kapilok ang natagak diha. Nawala sa imong kilay o sa ba, mata. Kabalo ko. Kana pa kahaang imong need karon din ako na God's providence. God's providence. Trust God's providence kay wala lagi timing, wala lagi swerte or buenas. God's providence. The future, no, trust God's providence sa future. Tesalonica 5:18. Muna yung giingon ni Pablo sa mga Kristohano dito nga naga-experience siya o kasakit. Pasalamat kamo sa Dios sa tanang higayon. Kay kini mao ang kabubuton sa Dios diha kang Kristo Jesus alang kaninyo. Pasalamat. Sao ba na, Pastor? Sao ba? Tanang higayon dili pwede sa panahon lang nga baga akong bulsa o kwarta. Dili ra ba tanang higayon gyud maskin sa COVID time, maskin lugar ang akong
galuya akong lawas, pasalamat lugar ko. Mas yung lugar nga medyo halap-halap na akong mata, nga di na kayo katanaw sa TV o. Pasalamat lugar ko, ana. Klaro man kayo. Pasalamat ka mo sa tanang higayon, kay kini mao ang kabuton sa Dios. Nga naman. Because of God's providence, naasay nindot nga plano, naasay maayo nga plano sa matag usa nato ka kinabuhi. That's why kung masabtan nimo ang God's providence, amang gawas imong baba dili bagot-bot, dili sa bakal sa mani. Hala, daghan kay kaso, hala. Daghan kayo kay Krishna, hala, ang India wala. Daghan na kita ma-overwhelm na ta. Murag paminaw nato, murag out of control na. Mo ni siya ang pasabot sa God is in control. Dili ni mo ni masabtan ang word nga God is in control, kung dili mo masabtan ang God's providence, kay actually God is actually control of everything. Padayon pa kita, para saro basa. 2 Corinthians 12:9. Apan siya mingon kanako, muning panahon nga si Pablo, Lord, kuara guni ang akong kaluyaw, Lord, mura ka na sakit kay Lord. Hangyo siya kang Hesus, hangyo siya. Apan siya mingon kanako, ang akong grasya igo na kanimo, Pablo. Kaya ang akong gahom gihingpit niya sa kaluyahon. Sa ingon ni Ana, labaw na akong kalipay ang pagpasigarbo tungod sa akong mga kalayahon. Aron ang gahom ni Kristo mulandong nga ni kanako. Sa diyang nasabtan ni Pablo ang providence sa Ginoo nga katuyuan sa iyang kalayahon. Nausab ang tuno siyang pagampo yung sa labaw na akong gikalipay. Mura to siya application. And everything give test. Nalipay. Dili siya nalipay kay nay sakit. Nalipay sa tungod kay nay plano ang Ginoo, mayong plano siyang kinabuhi. Nalipay siya kay tungod sa iyahang sitwasyon. Ang gahom ni Kristo mulandong kaniya. The same true sa tuwang kinabuhi. The same true. Di ba? Sa kasakit, sita panguta, why me? Nganong ako man? Nganong dili man sila? Mo man kabuton sa Ginoo nga ikaw. Pero naay purpose even sa kaluyahon. Kani siya matod pa sa mga scholars is a physical pain. Yan, napagyod ni siya. Kung mamatay ang usa ka taong matarong, walay mangutana. Kung ngano, walay makasabot nga gikuha sa Dios ang taong Dios nun. Sa day purpose sa Ginoo, aron makalikay sa kadautan. Kung mamatay ang usa ka taong matarong, makapahulay na siya og malinawon. So magisgot ta kamatay si bako palayo. Naban pa no, mani, kapanguros ka, usay ba imong buhaton? Pero maskin gali sa kamatayon, magalihok ang probidensya sa Dios kay, aron makalikay sa kadautan. Lipay na kasi na dito sa langit. Katong naguna na ka na to, atong mga 2018, pasalamat sila kay, sila ka-experience sa COVID. Kita karon nagantos COVID. Pero anyway, umot man gyapon ang panahon na may gitakda, ay kabalakan na gitakda ang Ginoo sa matag usa. Pero by God's providence, even death, gamiton sa Ginoo aron malikay ka sa kadautan. Yes, sakit na siya. But if you believe in the providence of God, you will have comfort. Matod pa ni R.C. Sproul, doctrine of God's providence for Christians ought to produce peace and comfort even when it appears that all is against them. I hope kani siya nga message about God's providence naghatag kanato og comfort karon nga mamaulit ta nga puno sa pasalamat dili na bagut-bot tungod sa panghitabo. Roma 8:28 versikulo 29. Nasay kita ang tanang panghitabo gibuhat sa Dios alang sa kayuhan sa nahigugma kaniya nga iyang mga pinili sumala sa iyang katayuan.
Kani nga bersikulo wala nagsaad nga tanan panghitabo si mong kinabuhi maayo. Dili na maong gisulti diri. Ang gisulti diri ang tanang panghitabo. Tanan panghitabo, tanan pain, betrayal, tanan God by His providence will make it no nga alang sa kayuhan nimo nga sa iyang mga pinili kanato nga mga Kristohanon. Kay sukad pag kaniadto nasayran na sa Dios, kabalo na ang Ginoo in advance. Nasayran na sa Dios kung kinsa ang iyang himuong mga anak. Kung ikaw nagatuo kang Hesus, gisurrender nimo imong kinabuhi kang Hesus, isubmitar sa iyang pagka-Dios, dili na tungod kay mugi na ikaw ra nagaliyok ang probidensya sa Ginoo sa imong kinabuhi nga imo nang mabuhat. Okay? By God's providence na siya. O giplano na niyang daan nga may sama sila sa iyang anak nga si Jesus. Sa kadaghan na kong gisgutan o hinaot nga kani nga prinsipyo ato ang mabitbit gayud sa tuang kinabuhi. Ang probidensya sa Dios nagsustinar and og nagahanay sa tanang butang alang sa maayong katuyuan o katumanan sa iyang gitakda alang sa iyang himaya. So, mga kaigsunan, kumusta man ka? Remember, God is sovereign. God is at work sa imong kinabuhi. Kung sa man ang kabalakan, ni mo karon kahadlok, remember the sovereignty of God. Remember the providence of God sa imong kinabuhi. Mag-ampo kita. Amahan, daghang salamat sa imong pulong nga naga-comfort na namo bisan sa sitwasyon o God nga lisod. Bisan sa sitwasyon nga paminaw namo Lord murag hadlok. But we believe in your providence. Salamat kay bisan niining tanan kami imong gimulda nga mahimo mahisama sa imong anak nga si Jesus. Daghang salamat sa ngalan ni Jesus. Amen.